Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon. Ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo, Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Gina, 26 anyos, minyo ug may usa ka anak. Taga Misamis Occidental. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa akong anak. Naa pa sa preschool karon ang akong anak. Pero kaniyang gibati, since daycare pa lang siya, aron inyong hisabtan, ingon ining mga panghitabo. Ay, salamat taon kay nisugot ang akong anak nga dili ko magpundo sa iyang classroom. Kay sus, dili gyud pabiya oy. Ay, mao gyud na struggle na itong mga ginikanan kung magsugod nag eskwela ang atong mga anak. Kay naanad man gud na sila uy nga ma-attach na itong maayo sukad pagkatao nila. Bali, karon pa sila mabuwak nato ba? Mao nang manghilak gyud uy kung atong mabiyaan. Mao gyud. Pero maayo lang gani ang imong anak, Gina. Kay dali ra nakasabot. Okay ra nga mogawas dayon ka sa room. Aw, sabay hinuon. Ako na na siyang gikondisyong daan. Nga mao ni ha. Mao ni mahitabo sa school. Dili pwede ang mama sa room. Kay kamo ra may nag-eskwela. Ug unya, i-assure lang gid siya nga naara ka sa gawas magpaabot hangtod nga mahuman ang iyang klase. Ug kung mulakaw man gani ka, siguro gyud og balik sa dili pa sila mamuhi. Aron makita niya ba nga tinuod gyud di nga nagpaabot ka niya sa gawas. Ay, tinuod gyud na. Kay kausa lang nga nilakaw ko, nadugay ko balik. Pag abot na ko dinhi, naghilak na gagmay ang akong anak oy. Nagtuo man siya nga akong gibiyaan. Na? Mao din nang di gyud magpabiya nimong imong anak hangtod ron. Mao gyud, mura lagi og nitagam nga ako bang gibiyaan, wa jud kita nako. Mao nga, time pa oy biyaan sa tika, Gina. Mulakaw ka? Oh, kay magpalit kog tambal sa akong anak sad. Unsa man di ay? Giubo. Murag naa gyud ron ang ubo og sipon ron. Ay, mao ba? Ah, sige Jen, biyaan una ta karon makabalik ko dayon. Oy, ha? sige. Sige. Hala, eh. Uso derong ubo og sipon. Oh, Gwen. Pag-ilis dayon na imong sinina, nak. Nya ibutang sa labhanan ng imong hinubo ha. Aron di ta matagbog pangitaan na imong bulingon. Oh, ma. Nga naman ka? Ganiha pa magyud ka pagpamuhi ninyo eh, nga murag luya ka. Pero titingan nimong kiat dito sa classroom, no? Wa, uy. Sakit lang ang. Gisipon ka? Matuwang akong sipon, ma. Pastila na. May sipon gidi ay ka. Ug may ubo pa gyud. Ha? Puning akong budget kay palitan na og tambal si Gwen. Paita bataa ay takdan minig ubo og sipon sa eskwelahan. Uso man gud rong ubo og sipon. Sige ra man sa gud imong pagkaon og tamis gud. Candy og chocolates og napay cake. O siguro giubo na. Makaubo din ang tamis. Recorded by X Thunder Gaming. Abi na ko og natural lang to nga ubo og sipon ang gibati sa akong anak. Apan magbalik-balik naman ang iyang ubo og sipon. Wa na gyud siya hunongi ani sa kita hangtod nga nag-preschool na lang siya. Mawa lang og pila ka buwan dayon mobalik na sab. Hangtod nga nakabantay ko nga magluha naman ang iyang mata. Maong ako na siyang ipa-check up. Unya, Mukaon bag mga utanon kining bata, ah? Mukaon ba ya, Dok? Prutas. Mukaon sab. O, maayo. Ang Dok, ngano ding magbalik-balik man ning iyang ubo og sipon uy. Maminaw raman sa tambal unya mobalik ra pud. Okay, kini nga may allergy ang imong anak. Mao nga gawa sa antibiotic, magresita sab ko og anti-allergy niya. Mao ba, Dok? Oh, sige, Dok. Og paggamitan lang siya og mask ha. Labi na kung gawa sa publiko nga lugar, labi na sa eskwelahan. Okay, Dok. Nga naman ang anak ni mo, Jin, ha? Nga nagmasmas man na siya nga wa na may COVID. Ha? Na siya sakit? Nga makatakod? Ha? Wa, uy. Kung magmas din, eh, sakit daw yung manakod. Aw, gipamasman ko na nimo siya nga wa naman na mauso ron. Ay, pagbuot, good. Kay gipili lang namo nga healthy ni. Bantog ra, sige kasakit ng iyang anak. Unsa? Unsa di problema nimo, Emily, uy? Gwen, tanas imong room na. Uy, ala, nangatsi mo ko ng anak nimo. Nga nung gipugos man na nimo pa eskwela, uy, nga may sakit man di ay na. Ala, uy, manako doon niya na sa mga bata. Mahal ba yung tambal? Di ko mo-eskwela, ma. Pasensya ka na, nak, ha. Dili lang una ta mo eskwela ron. Kay murag makakita man kog away sa mga marites sa eskwelahan. Ay, Mo-eskwela lang ko, ma. Pero ayaw lang pangaway. Gwen. Ha? Paundangon ni mo eskwela ang bata? Eh, ayaw dyan eh. Kay, ano gun king tuig? Nya, magsige mo lagi nagkasakit ng atong anak, uy. Murag makakita gyud kog kadugayag away sa eskwelahan tungod sa mga bully nga may sakit ang atong anak. Unsa? Naglibog na ko sa pagsigi og balik-balik aning ubo og sipon sa akong anak. Unya magsigi sa lagi og luha-luha ang iyang mata. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, unsa man ka ang posibleng hinungdan sa pagsigi og balik-balik aning ubo og sipon sa akong anak? Gusto man ta siya sa kaon ug mukaon sab siya og gulay ug prutas. Unsa pa may kuwang? Sa sige pa pud niyang kaon og tamis? Ikaduhang pangutana, gawas sa ubo og sipon nga magbalik-balik sa akong anak, magluha pod ang iyang mata, bisan wa siya maghilak. Ngano masabgat ni? Ikatulong pangutana, ako na ning napacheck up sa doktor ang akong anak og giresitahan kini og antibiotic ug anti-allergy. May allergy kuno ang akong anak. Unsa man day allergy ha nga pasulubon man sa doktor ang akong anak og mask nga wa naman untay COVID? Mabuli naman hinuon ang akong anak kay kuno masakiton. Ikaupat og katapusang pangutana. Sa sitwasyon sa akong anak nga magbalik-balik rang iyang gibati, kinahanglan na ba may muduol og usa ka espesyalista nga doktor? Unsa man nga doktor nga makaigo gyud sa gibati sa akong anak? Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Gina. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Once again, ani na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako. Psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa magpadala sa inyong mga sulat suliran ri kanamo. Pwede ka padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page, o diri ba sa mong buhatan sa third floor, CR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga "We must practice gratitude for every little blessing," no? Sige, ginagmay lang ang mga grasyang maabot sa atong kinabuhi, pasalamat ta. Og sa makausa pa, ako ang i-remind tong mga classmates nga gustong mag-reunion, ha? High school, college, postgraduate, mag-reunion. Kay dugay na itong makita atong mga classmate, pila na katuigan, pila na kadekada. So once again, akong ipabot nga, reunion is bonding, ha? Bonding. Dili kay nagkita niyo sa imong classmate imong ibuli, ha? Purbi daw batia sa nang imong nana, eh. Bonding, dili kay bullying. Ako lang ipa-remind nga atong makiigsunan, nga kanang naabay mga behavior bitaw nga usahay below the belt. Okay, nagay mga tao po ingon na, no? Okay? So nga to magtatampo ko na si Gina, 26 years old, taga Misamis Occidental. Minyo ni siya, may usa ka anak. Punto medikal ang problema ni Gina, no? May tungod din siyang bata. May pagpaminaw diha ni Doc Mata, no? Doc John Mata diha sa Malitbog, Bukidnon. Ha, taga diha sa si Dr. Leo Ramirez. Ha, si Dr. Og Doktora Angel og Neda o Nelda Feliciano diha sa Ozamiz City. Paing Estela Dr. Ondogo diha sa Liloy, no? Doktora Nardisa og si Lloyd Bistil diha sa Sindangan, ang dapitan sa Mindanao. Basta mga taga Mindanao, maayong hapon, maayong tanan diha, no? Or maayong adlaw ninyong tanan diha, no? Og si Doc mga doktor na akong pang-greet karon. Doc Joe Ruiz diha sa Glan Sarangani o Sarangani Province, no? Maayong pagpaminaw. Si Gao Asiro diha sa Tomas Opos, no? Maayong okay ra bang kinabuhi na to diha, no? Sa Southern Leyte bago ra ba ako ning uli diha kay mao lagi nagsimana Santa, no? So going back to our sender si Gina, punto medical ang problema ni Gina. Wala ni paningkamutan Gina nga makatubag ko nimo mga pangutana. Unang pangutana ni Gina, unsa man kaha ang posibleng hinungdan sa pagsigi og balik-balik aning ubo sa ug sipon sa akong anak? Gusto man unta siya sa kaon og mukaon og gulay og prutas. Unsa pa may kulang sa sige pa pod niniyang kaon og tamis? Well, kini mga bata very much vulnerable, no? Wa ko kay ko pila na ba edad nimong bata, Jen, no? Pero kinahanglan ba ning bata na ni sila'y close monitoring sa health center, mga vaccinations. Kung kinahanglan na ni siya ay BCG o uban pa dihang mga PTB, mga vaccines nga depende sa ilang pangidaron. Mga na ideally sa diri sa hospital sitting sa syudad, naano kasi sila gitawag og baby book. Baby book. Kinahanglan nga i-monitor closely ang ilang immunizations. No, gikan sa pagkatao, ang mga pediatricians, mga swito kay ana. So akong isugyot lang din na please monitor closely sa vaccination or immunization sa imong anak kay kung ma-immunize mo ang bata, less ang tsansa nga magkasakit na normal mo ginang bata lagi po sipunon, ubon kung ma-expose sa mga this environment, no? Contaminated ang tubig, contaminated ang whatever pagkaon, ha, nya less hygienic pod ang practice pod, so dali kay mataptan sa mga sakit-sakit. So dako akong pagtuo nga kinahanglan ni siyang i-closely monitor ang iyang immunization. Naay edad, di lang ko ka-memorize, mga pediatricians ang mga maayo ani, no. Pila edad ya kinahanglan na ni siya ani nga mao nga bakuna hangtod nga magdako siya, no? Naay initial dose, na say booster dose, naa na sa atong mga barangay ug municipal health centers, no? Ang pag closely monitor unsa na may nahatag nga vaccination or immunization sa mga bata. Kiduhang pangutana, gawa sa ubo ug sipon nga magbalik-balik sa akong anak, magluha pod ang iyang mata bisan wala siya maghilak. Ngano man kaha ni? So mga lagi na, these are signs and symptoms og mga impending nga mga medical problem og kini bayang sipunon ta ako lang ha, bago lang kong giatake sa akong allergy rhinitis. Expected na magluluha ang imong mata ha, magtuo ang akong ilong, no, bago lang kong biyahe lagi gikan sa probinsya. Grabe ko ngabot. Along the way, porbida gyud ning atake nga akong mga namlagi ko sa allergy sinusitis. Apil niya bang luha-luha sa mata, mangatol og diin naman lang inom lang gyud ko og antihistaminic, hydroxyzine ang akong giinom. So, sa mga bata, mao lagi na bantayanan gyud. So expected na nga kung naay ubo, naay sipon, mag-apil po nagluluha imong mga mata kay abnormal mga functioning sa atong mga glands dihang dapita. So kung naay sipon, naan man tay mga nasal decongestants o mga tambal niya na, no? Kung naay ubo, natay mga antitussive, natay mga expectorants, ngay hatag but di kay ko ka kuan sa anak, edad sa imong anak og sa timbang niya ani, kay ang dosage biya sa bata magdepende sa iyang timbang, no? Balog ko ani kay ako lang istorya ninyo on air nga akong misis usa ka pediatrician. So mo niya mga pasyente mga bata, no? So ano nga mangutana gyud siya pila na ba edad, pila na may timbang sa imong anak, usa siya moresita og tambal, no? Ikatulong pangutana, ako na ning gipa-check up og doktor ang akong anak og resitahan ko og antibiotic og anti-allergy. May allergy ka kuno ang akong bata. Oh, most likely, no, kay mo may ingon sa nag-attend nga doktor unsa man di ay allergy nga pasulubon man sa doktor ang akong anak og mas nga wala man untay COVID na mabuli naman noon akong anak kay kuno masakiton. Well, decision siya na sa inyong attending doctor, no? Kung maka mag, mag doesn't mean nga nag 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 Nagmask ka nga nahadlok ra ka og COVID o naa kay COVID nga ikaw mahimong carrier, no? Nagmask ka para ma-minimize ang posibilidad nga mo get entry or musod ang mga whatever nga naglupad-lupad diha sa hangin, diha sa imong baba o gilong na protection ni siya. Ug kinsa may magbully sa imong anak sa eskwelahan kay nagmask, ay sumbong sa teacher. Ako, bullying is not allowed, ha. Dili na ang bullying man gud, dili na siya physical lang kundi verbal, ha, o psychological. So kung naay magbully sa imong anak kay nagsulot og face mask, isumbong sa teacher para ma-call ang attention sa mga nagbully. Ah, di na pwede, bullying is not acceptable, ha? Dili na siya pwede. Ikaupat ug katapusan nga pangutana, sa sitwasyon sa akong anak nga nagbalik-balik ra ang iyang gibati, kinahanglan na ba muduol mi og usa ka espesyalista nga doktor? Unsa mga doktor ang makaigo gyud sa gibati sa akong anak? Well, ang imong anak kay bata pa man lagi ni, usa ka pediatrician nga doktor, no? I do not know diha sa Misamis kung naa ba moy allergologist diha, mas maayo gyud, no? Kay mao lagi kinahanglan og close attention, no? Grabe ning mga bata kay very very vulnerable baya ang mga bata lagi sa mga kuan, sa mga infection, either bacterial or viral, kung na-expose ni sila. Kay dili ni sila palihag mga dagkong tao nga makasukol, makaresist sa mga posible dihang source of infection. So muduol mo og usa ka espesyalistang doktor pa, pediatric pulmonologist kung naa diha sa Misamis, ha, ug usa ka allergologist. Pero kung wa, pediatrician ang inyong duolon, ha, pediatrician. Okay, so hinaut nakasabot ka sa akong giexplicar mo, Gina, ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa atong programa.